Neo sa kairo nga bisan di agdahon mo sabat gyud sa pag-ampo ilabi na kon magrosaryo na ang kaparian ug mga seminarista sa Tabor Hill. Dili paigo kay daw mo samot usab siya sa pag-awit sa mga praise and worship ilabi na kon Marian Song. Atong ilailahon ang prayerful dog sa report ni Femery Dumabo. Ang maong iro nga daw mudungan sa pagkanta sa mga pari mao si Namnam. Usa ka askal nga kinitan lang sa mga pari sa daan padung sa Tabor Hills, 7 ka tuig na ang nilabay. Apan sukad ni adto, saysay ni Father Renel Cabag, pangu sa Tabor Hills College. Nabantayan na nila nga kun adunay santos nga misa. Pagampo sa santos nga rosaryo gilabi na sa mga praise and worship, lakip ang iro sa musud sa chapel ug mosalmot sa kalihukan. Gani mo sabay pa kini diha sa gihimo nga pagbeat sa usa sa mga pari. Every time na amis chapel, especially sa praying sa rosary, nasa na siya. Gamay pa siya, papi, until dako na siya. Observe na mo every time, pagkanta mo mga Marian song, o kanang Magnificat, kanta sa siya. Dugang ni Father Cabag, ngawa nila bansaya ang iro, apan maayo sab kini nga guard dog. Panghinaot ni Father Cabag, nga unta magsilbi nga inspirasyon si Namnam ug pahinumdum sa mga tao, nga kun ang iro kay bawo sa pag-ampo, kitang tanan angay lang nga mag-ampo ug magdaig sa kaytasan. All life forms should praise the Lord. No? So, respect no for life, no, to take care of creation, no, labi na karon actually, no, kita we used to be the prey, but now kita na ang nahimo nga predator, kita na nagtago-tago, kita na ipagita sa virus. Uban ni Philip Patricio, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.